sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Aron maandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa atong iyusang pagampo anak sa atong suon kang Nanay Siriaca. Maghinulsol na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga magagahom sa tanan, o kaninyong mga igsoon, kay nakalapas sa kapaguyamo, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa na mamuyo ako kang Santa Maria Kanunay Birhen, sa tanang manghelong mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang kita sa Dios nga magagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, ug dagkon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo, pinagi sa pagkabanhaw mo sa imong anak gikan sa mga minatay. Imo kaming gihatagag pagtuo, liguna ang among paglaom, ang mong igsuon nga si Nanay Siriaca, makambit sa pagkabanhaw sa imong anak. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manginutod. Ang unang pagbasa ikuha gikan sa unang sinulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Tesalonica. Kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni atong nangamatay na. Aron dili kamo mag-uol, ingon sa mga tao nga walay paglaog. Kay kita, nagtuo man na si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa, nagtuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo magitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa inigbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya, mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni adtong adlaw bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagatukaw ako kanimo, O Ginoo. Nagatukaw ako kanimo, O Ginoo. Gikan sa mga kahilatman, nagatukaw ako kanimo, O Ginoo. Dungga ang akong tingog, paminawa,
ang imong dunggan sa akong ting nga nangamuyo. O Ginoo. O Ginoo, kung magtimaan ka sa mga kalapasan, insa may makalahutay, apan, anaa kanimo ang pasaylo, aron ikaw tahuron. Nagasalig ako sa Ginoo, nagasalig ang akong kalag sa iyang pulong. Ang akong kalag nagpaabot sa Ginoo, labaw sa pagpaabot sa gwardya sa adlaw. Kay anaa sa Ginoo ang kaluoy, ug diha kaniya ang hingpit nga kaluwasan, ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang mga kasalanan. Palihog panilog alang sa pagdayeg sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ania na ang pamanhunon, dali ka mo og sugata siya. Niadtong panahon na mingon si Jesus, ang gingharian sa langit may sama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila o mabinantayon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magkagana pagdala og lana nga igdudugang. Samtang ang mga mabinantayon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana ug uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pagabot. Busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Kung ang gabi na kadto sa dihang minanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o iandam nila ang ilang mga suga. Unya, ang mga danghag miingon sa mga mabinantayon, bahini kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga mabinantayon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo o kanamo. Lakat ninuon kamo sa tindahan o palit kamo inyong magamit. Usa ang mga danghag nga dalaga minakaw aron pagpalit og lana. O sa wala na sila didto miapot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga mabinantayon mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal. O isirhan ang puntahan. Unya, niabot ang ubang mga dalaga o misigit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon, usa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa kakna. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod. Siguro sa atong kaugalingon,
daghan kay tag kabisihan labi na gyud sa pagpaningkamot nga mabuhi nya murag diha ra pud tutob ang atong pagtuo ba diha ra pud tutob ang atong panguna-una nga okay na lang maningkamot ko para matagaan o mugaway o arang-arang kahimtang ang akong pamilya. So siguro dili man siguro yun sala o maningkamot kay para man pud nga mabuhi di man pud pwede nga dili ta maningkamot kay magsalig na lang gid pud ta. So maningkamot para mabuhi o matagaan nato ang atong pamilya o kana bitawng dili mo nga hayahay kung dili maka usay mga panginahanglan ba kuanta palit support nato sa atong mga panginahanglan diha sa atong individual. Pero mga kaigsunan doon ako siguro pamalandungan ang mga pagbasa karon. So dili lang diha ang mga material ng mga butang na atong kabisihan kun dili ang espirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi. Kay gani diha sa unang pagbasa nga pag-abot sa Ginoo kitang mga buhi bayawon ngadto sa langit uban kita sa Ginoo. So nindot ang pasalig apan ko naarpod kutob atong pagtuo nga dili ta mobuhat sa mga kasuguan sa Ginoo. Ang pangutana mabayaw baka puta ngadto sa langit. Kaya usahay lagi ang mga material man ng mga butang mo'y atong kabisihan. Dili man ang espirituhanon nga spito sa atong kinabuhi. Kaya po sa atong ebanghelyo nga gikuha ni San Mateo nga diin ang pag-prepare gyud sa kaugalingon kining kamatayon kay wa kita may balo. Ganos ata mabot. So gani usa ka sambingay para bols nga diin unta masabtan nato ang kinabuhi human ta mabuhi lagi kamatayon. So katong gibot pasabot dito sa pamanunon mo to atong labaw nga makagagahom nakit ang mga dalaga kita nga nagkinabuhi pa dinis kalibutan. Asa ang pangutana ni asa ta nabilong dito kay pulo man ni kadalaga sa atong sambingay sa atong binasa. Siguro makaingon ta sa atong kaugalingon ana ako sa lima nga mabinantayon pag sure Susuke ka mo kuha na ng kuha kay good, pag-good to. Kaya nakapangandam siya. So, siguro kung sa imong tanaw sa kaugalingon, kung naa ka dito, pasalamat. So, pag-ampo ka nga, masustain ang imong imbuhaton. Antod nga, mabot ang Ginoo sa atong pagsak kinabuhi. Labi na gining kamatayon. So, kung naa ka to sa lima, nga tanghag, pwede pa. Pwede pa nga mag-usap, magpagko, hangtod nga mabot po na atong tagsa-tagsa ka kamatayon. So, sa gingon dito sa katapusan, gingon dito sa Ginoo, katong pamanunon, wala ako makailakan ninyo. Kasi sakita siguro, tuhon, o ato na tabang ng katubang na ta sa Ginoo nga iunahan niya bitaw nga atong kalag pag-ingon sa Ginoo nga wala man ko makailan nimo. Ug Lord nga naman. Yataga ti kag sugo nga sayon wag ka mutuman. Iunan nimo ang kalibutanon nga butang. Ang imong kalag wa nimo giatiman. Sirhan. Siguro muna ang pinakapait kung dinis sa kalibutan kinabuhi lang gyapon ta padayon sa pagpaningkamot sa mga material nga wala ta magpakabana diya sa espirituhanon nga aspeto sa atong kinabuhi diya sa atong kalag. Unsa man ang atong saputanan naa na ingon dito nga wala ako makailakan ninyo kay wala man nagpakabana ug wala man magtagana og lana sa sambingay pa. So ang preparasyon. So kana mo ni challenge nato nga mga buhi pa nga ako sa tanan nga kuan mas ganahan ko nga ingon ani dili ganahan ko na namatay kundi ganahan ko sa mga readings tungod kay nag-remind ka nato nga pag-abot sa panahon gid tay padulngan nya duha ra ba gini padulngan sa lain nga bahin lain nga kinabuhi kay kung atong mabasa na
Gina ay katong inumdum atong si Lazaro ang dato. No. Asa man siya si atong dato dito sa Hades nga di nagilabang kalayo. Kapag si Abraham ana-ana sa ihilan sa atong ana-ana sa bakan sa atong labaw nga magagagaho. So, sa mari sa itong kinabuhi karon, kita naman gid ang muhom, kita naman gid ang desisyon kung asa kita ug unsa atong himuon. Kana kay nagpahinumdum kana to ang Ginoo nga unta di pa mauli ang tanan. Pero ako hinumduman, kita malimot nga ang Ginoo handa mo pasaylo sa itong mga kalapasan kun kinasing-kasing na itong pag-imulsol sa itong kalapasan. So, kita na ang mo desisyon sa itong kinabuhi. Kini nagpahinumdum maka natong tanan. So, nagahimo ba ta sa kasubuan sa Dios. So, hinapon ta sa matag paminaw nato sa pulong sa Dios matag adlaw, matag gabi nato pagampo alang kang nanay sa lihat na uta napahinumduman ta sa itong pagsatag sa kakubalingon na doon kita dako nga responsibilidad at obligasyon sa itong kaugalingon. Hinawag ko ta. Alang sa dugang pagpamlandong, maminaw ta akin, yandam na itong awit. sa mong awit, lihog malindog. Sa itong katilingbanong pagampo, ang tubag na to sa matag pagampo, mayon kita, Ginoo patalinghugi na ngamuyo kami kanimo. Ginoo patalinghugi na ngamuyo kami kanimo.
Magampo kita alang sa atong igsuon nga si Siriaka, ang iyang kinabuhi, ang iyang kalipay, ug kasakitan, ang iyang kaluya, ug ang iyang paglao. Dawaton unta sa Ginoo, nga maluluyon ug matinumanon sa iyang mga saad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugin na mamuyo kami kanimo. Nga ipadayon unta siya pagbuhi diha sa atong handumanan tungod sa tanan niyang gitudlo ug gibuhat alang kanato, ug nga ato untang padayunon ang iyang mga maayong buhat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugin na mamuyo kami kanimo. Alang sa atong mga kahigalaan, mga paryente, nga miuna na kanato, ug alang ni atong tanan, nga nahiusa uban kanato, nga magapuyo unta sila, nga malinawon uban sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugin na mamuyo kami kanimo. Alang kanatong tanan, nga ani-adinhi, miduyog sa ksub-anan, hinaot unta, nga mahimong instrumento, ug ligunon nato ang atong kaugalingon, bisan pa man sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalingugin na mamuyo kami kanimo. Magampo kita sa hilom alang sa personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Diyos namo, pamatiya ang among mga pagampo, ipamulong ang imong luwason o palingkawason ang among igsuon, among giampo karon. Ug alang usab kanamo, kining tanan among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug karon atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sa itong panaginig sunay. Yes, kalinaw. Palihog maglingkod alang sa pagkulikta. Thank you.
ta sa alas 8. Kay larang to ka adlaw akong giikuan gud gihapon karon bikan sa mga higit balikayan nga akong schedule. So alas 8 pa balik angkod na ni sa paglubong last night ato sa last night day paglubong bud ang ilubong duro no. Last 9 pas 9 ba to gano akong kwarto ko. Kana lang siguro ang akong painom doon. Palihog, palindog, padayon ka. Mag-ampo kita. Diyos ang mamahan, liguna ang among pagtuo o paglaog. Naila mo ang tanang kabudlay sa mong igsoon nga sinanay Siriata. Nangamuyo kami kanimo, napasayloon siya sa iyang mga kalapasan na iyang nabuhat. Ug nabalusan mo Ginoo ang tanan niyang maayong nabuhat. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O karon atong itukyan ang atong igsuon sa mga labaw nga makagagamit. Gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, tungod nini gihatag niya ang iyong bugtong anak, ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundi makabaton sa kinabuhi dayon. O manalangin ka nato ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos natong ikalima ka adlaw sa itong paghalag pagampo. Suon nga si Nanay Siriata, daton ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Dapat sa Ginoo
natuok.